munhap ug kalibog nga inyong gihambin labi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Mayong adlaw kanyang tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, dinhi ako suwat suliran. Ako si Mondi, 28 anyos, ulitaw. Itago na lang ang akong address. Punto medical kini akong suliran. Kabahin kini sa akong panghuna-huna nga kalita nga maghuna-huna og mga bati nga mga panghitabo. O kanang gitawag nila advanced thinking permi. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Ikaw na sa Brad. Sige, Brad. Doon na pa ka. Ito na pa. Daghan pa kayo. Ikaw na, Bi. Sige, ako na sab. Kanina sa kong ibati. Nindot na maada. Pulis mahal. Kasi dakman ko nila. Ano doon may pulis nga miaki. Kasi ako na ginatuyuan ni nila. Mutago ko. Oh, Mondi. Ma. Masa ka din na? Mutago ko, ma. Ha? Doon ay pulis sa kawas. Kasi dakman ko nila. Usa ba'y pulis? Uy, kadiyot akong tanahon sa bintana. No, wa may pulis sa gawas. Akong gilili sa bintana. Naalagi, ma. Nasa kawas, ma. Nag-operasyon na sila, ma. Ilahan akong dakpon. Ha? Mauna diha, Mondi. Undangin na lagi ng sigig suyop ni mo. Makadaot gina ni mo. Ma, mutago ko, ma. Manigan yung mga pulis niya, mangutanan ako. Ayaw gid ko isumbong, ha. Ayaw gid, ma. Mondi. Dali na, mga unata. Mondi. Uy, Mondi, nagunsam ka diha. Oh, Mondi, anong nagdama ka ng kutsilyo? Unsaon na ni mo? Doon ay gustong patayin ako, ma. Sabay mo patay, oy? Man, doon na kay kontra. Kay doon na gusto mo patay ni mo, ha? Doon na lagi, ma. Kining kutsilyo nga akong gigunitan. Panagang nina ako sa kong kagalingon. Oh, naunsa naman taon ka, Mondi, oy? Nabuang na gyud ka ng sigig suyop ni mo sa utot sa demonyo. Ilak na, ma. Ang portahan. Kung doon na ganing mangita na ako, wanhi, bisag kinsa, ayaw pagsaba. Nga na ako din, patyo ni ako nila. Mondi! Recorded by X Thunder Gaming.
Wala ko mahibawon si buhaton ako. Kay basta makasayop ko, wala kong mabuang. Daga na kayo og mga bati ang akong mahunawnaan. Pero kung di ko makasuyop, mura sa kong mabuang. O niya? Asa man to si Rocky eh? Kanina naman ito na ako isugo. Namin naging isuyop. Brad, pasensya na. Tugay ko. Asa naman? Nana, hatag na dahil ako. Lamay na kayo. Di ako. Sige, yan sa man. Ang kuyo ka. Uy, kupirmin ninyo. Sam, tana. Unya, Brad. Asa man taron? Huy, Brad. Saan ka? Nagtangam ka diha? Ano sa Brad? Saan taon ka, Brad eh? Basta mahumantag suyop. Mura kag mabuang. Kung nagdili sa kam kasuyop, mura sa kag mabuang. Ano sa mga, Brad? Brad, ato na ko. Basig mo nito din ang gusto mo patay na ako. Ha? Mapatay? Kasi man. Ato sa ko. Manglakos na ng portahan o mga bintana din eh. Basig kasunto ang gusto mo patay na ako. Magkuha sa kutsilyo. Sus, kung na pala ko'y armas ay. Sa'yo lang ako nga makapanalipod sa kong kaugalingon. Hoy, Oh, Mundi, nakunsa naman sa kanina. ay sapa ma. Isuyo pa sa kano. Mama, sudoy. Ay, nakipagsalba niya ba? Basig madunggan ka sa gusto mo patay na ako. Kung hupas na ng imong tama, Mundi ba? Ipacheck up ti ka, ha? Ha? Let's see ba yan eh? Saan mo na ako ini? Huwag mong ku'y kwarta. Saan mo na ako pagpalit ini? Mundi. Oh. Ikatulo na ron ka adlaw. Kung akong nahibahuan nga, mahuwasan naman ko numos tama basta ikatulo na ka adlaw. Yan naman din ma. Kuyog ta, pa-check up ka. E kung mo ingon ang doktor nga iparehab ka, ato ka ng buhaton, aron maulian ka sa imong buot. Ano sama? Gusto kong iparehab ni mama kay lagi para maundang ng akong bisyo. Pero wa ko musugot. Wa sa kong hibaw, kung ngano nga dili sa pumusugot. Ang akong mga pangutana, mao kini mosunod. Unang pangutana, unsa pang ideya na aniya ng drugas nga kung mugamit ta, malagsik man ta. Pero sa laing bahin, muratag mabuang kung makasuyop na ta. Ikaduhang pangutana, kung makagamit na ko, daghan kay kong mahuna-hunaan nga mga bati. Mura kong mabuang. O kung dili sa ko makagamit, mura sa kong mabuang. Adik na bigid ang tawag ini? Ikatulong pangutana, gusto ko muundang sa akong bisyo. Pero lisod kayo. Doon na mabuhay masuggest kung asa ko pwede nga muduol or kung sa'y pwede na ako nga bahaton para nga makaundang ko. Ikaupat na pangutana, ang karang gitawag nila og rehab, unsa gid na? Unsa may naan ni ana? Para lang ba na sa mga adik yun sa ginaliling drugas? Or doon na pa ilaing kaso kung ngano nga nasold sila sa rehab? Ikalima og katapusan. O kung naa na ka sa rehab, mga pila masab ka month or unsa ang kadugayon nga hingpit akong mamaayo. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Mundi. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa. Kini ang akong suliran. Once again, ano na sa bako, si Dr. Rene Obra magig-uban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga medical problem kay usa man ako ka medical doctor, mga psychological, emotional, behavioral ug mga drug related nga mga problema kay usa man ako ka psychiatrist ug usa ka drug addiction specialist. Klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran ri kanamo. Pwede kami padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o dire ba sa mong batan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Usmeña Boulevard, Cebu City. Ang inyong mga legal nga mga problema si Atty. Ellen Bathan ang andam og tagan
kana nga motambag niya na. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mo kaning if you are serious about growth, we say about accountability. Sayo naman na sabto no. Kinang accountable nang ka kanang ingon ta point person ba, ang responsible nya liable. Alright, so ang atong magtatampo karong adlaw si Mundi, 28 years old, single, wala man niya butang yang address. Punto medikal ang problema ni Mundi. So di mo ko gitamdan rin nga mga listahan sa kung pwedeng i-great no. Pagulan ako na himamat ni si Cres Rio diya sa Balamban no, mga Rio family diya sa Balamban mayong pagpaminaw. Ug mga taga Purok Mangga, Lower Lipata, Minglanilla from Maylin Iligan, mga Iligan family ni mo ito ning papa ug mama si Florindo ug si Florinda ug si Melchor Ilagan ug si Conrin Arca. Springwood Country Homes, Minglanilla, Cebu, mga Villamor family. Si Welma, si Harriet, si Malu, si James, si Joshua, Kakay, Christine, Marcelino, Cardinal sa may Loray Dos. Belated happy birthday day ni Ma'am Juliet Kaminggi, no? Diya sa Siargao. Happy birthday, Ma'am Juliet, no? Miga kayo ni Ma'am Juliet, no? Gate Wilson, Sir Frank, no? O mayong pagpaminaw sa mga taga General Luna, Siargao, Surigao del Norte. Labi nagyod kanto kang Ike Kaminggi, Yoli Kaminggi, o akong bagong naimamat nga amigo na nga si J. Crisologo diya sa Surigao City. Ug na kuno siya ay beach resort diya sa Barili. Nga na niya mi Jay ha, tagay discount. O kining uban sa sunod na lamang puning uban no. Atong mga gustong ipa-air ang ilang mga pangalan no. So going back to our sender si Mundi. Punto medikal ang problema ni Mundi, suma sa nabati na ito sa drama, unang pangutana, unsa man gyud ay naa aning drugs nga kung mugamit ta, malagsik man ta, pero sa laing bahin, mura tag mabuang kung makasuyop ta. Depende sa klase sa drugs Mundi, no? Kaya malunokag malagsik, akong i-presume nga ang gigamit nga drug ani is methamphetamine hydrochloride kung atong locally known as shabu, no? Common kay ni di sa Sugbo, no? Ang the next common nga drug sa Sugbo kining cannabis o cannabinoid or marijuana. Naapot tayo mga pipila ka mga cases of cocaine, ecstasy, heroin, pero di kay common mga ingon ani kay mga mahal man. So most common is methamphetamine hydrochloride or shabu. Nganong marag malagsik man? It's because ang shabu is dopaminergic. Meaning to say, this can enhance the production of happy hormone which is dopamine. Kung daghan tag dopamine sa atong utok, we feel like as if we are fully recharged. Mura kag cellphone ba nga 100% charge. Bisag ikaw anay tulog, anay kaon-kaon, pero alert ang gyapon ka. Unsa may kanang inunta unwanted effect niya ni daghang kag dopamine sa imong utok. Ang daghang dopamine sa iyang utok ng mga tao will mimic or manifest the same signs and symptoms the same as that of a person suffering from psychosis. Muna nga ang mong pagtambal ani sa mga drug rehab dito sa hospital, tagaan na mog anti-dopamine para nga mo normal ang dagan sa utok kay mag-hallucinate naman ni sila, mag-delusional mo nang dali ikitag away. Alright, ikaduhang pangutana, kung makagamit ko sa utot sa demonyo mo ningan sa shabu no utot sa demonyo, danghang kay kog mahuna-huna nga mga bati, mura kog mabuang, ug kung dili sab ko makagamit, mura sa kog mabuang gihapon, wag adik nabagyud ko ang tawagon ani. Maunli gito ka kung gi-speaker ni mga lago nga kung daghang kag dopamine sa imong utok, murag kag buang. O dili kay murag buang gyud ka. Kay lain naman ang dagan sa imong utok. O kung di ka mo kagamit, mag-develop ka aning withdrawal signs and symptoms. Maka-addict ni siya, maka-habit forming is because ang imo bugong lawas mo crave aning mao nga substance because habit forming man magpangita man ang imong lawas. So diya sa hospital setting o sa mga clinic kay mao na akong trabaho sa mga ka psychiatrist sa mga drug addiction specialist na may tambal nga ihatag nga in lieu of taking shabu mo inom ka ni mga tambala para nga hinahinay maka-adjust ang imong lawas nga wa na kay shabu di na ka mag-hit no kay kung dili nimo ni undangon akong giingnon bitaw nga sa akong mga pasyente nga kanang duharay mong padulngan no either ka diha sa mental ward or mauligi na dili ko no matigulang nang magshabu kay dali mamatay. So mo na ako istorya kay daghan mga complications, mga medical complications kung if you are shabu user
because di nakuha kay kaon-kaon kay mo lagi na abti kay ka so kung kaon-kaon. So what will happen? You might develop some gastrointestinal problem like gastric ulcer or mag-bleeding ka diyan sa mong kwan. So, mag-bleeding ka, meaning to say, mahudtan kag dugo, hangtod nga, di na mo function normal mong mga vital organs sa mong lawas. Sunod nga pangutana, gusto ko mo undang sa akong bisyo pero lisod kayo. Doon na ba mo yung mga suggest kung asa ko pwede mo duol or unsay pwede na kong buhaton para makaundang ko? Well, wa man mo gisulat ang imong address mundi, no? Akong ika-istorya, akong minus tag budget, mo duol ta diya sa government hospital, diya sa Vicente Soto Memorial Medical Center. I used to be the chairman diya. So, retire na ko. Dahil pangitaan din silang Doktora Basubas, Dr. Tampos, Doktora panang mga bagong mga doktor diha oy, Dr. Onyati, mo na mga Bilyero, so mo na mga bagong doctors diha, no? Lang gi-refer may doktor ni Dr. Obra. Kailan na sila nako, no? Naman gani charge, dili kayo sama ka taas sa mga pribadong mga psychiatrist. Pero kung na kay budget, ato sa pribadong psychiatrist, ang negative man good po diha sa Vicente Soto, dili ko maayo po diha kay tungod sa kadagan sa pasyente, dugay ka maghulat. Ha? Hulat gyud ka, pero adlaw gyud ka diha. Pero gari ka sa pribadong doctor, you can be easily or immediately attended to. The next question, ang kanang gitawag nila og rehab, unsag gyud di ay na ana, unsa para lang ba na sa mga na-addict na gyud sa ginadili nga drugas or do na pay laing kaso kung nganong nasulod sila sa drug rehab. As the name implies, drug rehab meaning to say ang mga pasyente nga iso diha mga naggamit og drugas. Ya dili pwede nga i-drug rehab ang usa ka pasyente kung siya acutely disturbed pa, meaning dili pa siya maka-carry on an intelligent conversation, mga elemental health habits, kay na ba mga program diha sa sud sa drug rehab nga pag-followon everyday, no? Sa among training sa una, banghambog kun yung gamay kami ni Dr. Dave Baron, dugay mi ngadto sa New York, sa Amerika. Underwent mi og training yani nga obserbahan na mga tong pasyente mo matala sa buntag. Or ready na naka dress up na kana. Yan ay mga activities to be followed for the whole day. Nya lights off at 9 o'clock in the evening. Every day na siya. So kung medyo akas condition, di ka makapalo niya ni. So dili pa kaangay isuod sa drug rehab. Tambalon saka. So na mga tambal nga atong available ani. Mingo duk wa may budget ni kay kumutuo ang imong gingon. Na kay budget nagsyabu pila ka tuig nya pagtabot palit og tambal wa nay budget. Di kumutuo ng istorya ng why budget. Na ay budget dili lang priority. Sunod nga pangutana, kung naa ka sa rehab, mga pila man sa ka months. Depende, mga the shortest duration is 6 months. Kung medyo balikbayan ka, meaning diha na ka, nag-relapse ka, mag-anam og ka taas ang dugayon nimo dason. Usay mo abot og 8 months, 9 months, 1 year. Nya na po na mga cardinal rules nga pagapaluhon da sa sud. Kung mulabag ka, mosupa ka or makasala ka, makardinal ka, anay house rule, mapanis ka. So instead nga 6 months, extend kag nga pipila ba ka bulan. Nya i-assess man ka sa mga house parents, sa mga coordinators kung angay na ba ka pagawason. Unsa ang kadugayon kuno, hingpit akong mamaayo, depende sa imong kooperasyon. Kung you will follow strictly the activities inside, kanama po yung mga lectures, and hopefully by the time that you will be out sa drug rehab, dili na ka mo gamit sa kinadiling drugas. So hinaut kasabot ka sa kung speaker ni mo Mundi, wa man butang ni mo yung address kung taga-diin ka. Nalang ko yung dugang i-great, no? Kaya di mo siya kong listahan. Mga taga-poblasyon Talisay from Alfate, Navarra. Ako gikomedyanes Alfate. Kami tagiyaan ng Navarra nga pick up. May pagpaminaw ni Jane, ni Kennedy Navarra, ni Lanti, ni Mia Mitra, Cristil, o si Mera, no? Kika ni Alfate, Navarra. Okay, so now ngadto sa mga libuan, millions ka naminaw sa atong programa kini nga akong suliran. Naut natin nakutlong pagtulunan karong adlaw. Once again, ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much sa mga kanunayon ng paminaw sa atong programa sa Araman. Taas kita greeting din sa atong lugar. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatak Araman. Daghang salamat o mayong